Lahat. Karon mga kasiyaw, ang bunta kayo talaga. Sumba si Moy. Struggle ka na ako pagsubay, ha? Puro na naghukas. Sa isda ni Moy. Bong! Di ka may sulugo na kung sa may isda. Bakit? Ha? Bakit? Ginagamutan ako sa lista para pinabalik Ito sunugon. mo gano'ng mukuhan upo ko, suhot. Tinatawag na nila ibangan. Pero Ibangan. sa mungit. Oh. Bungit. Kuha na maguna. Kuman na papuntan. Ano ba ka na ilang dila ng Isda samo. gamay? Manali ka ba ng istorya? Manali Yung Karon mga kasiyaw, Kulo man ka. si Moy Bubong, Moy. madulog Ini ang ang tingog. expert. Dili to si Bubong. Ayong sumba. Na dito, Berna. Ano siya? Salamat isa ko. Okay. Yang mga kauban, busy po nato na pagtrabaho. Sumba na rin naluto. Pero ang resulta sa iyahang sulugbaon, ang iyang mga kauban, imbisan. Kung sugbaon mong guniunta niya, kani siyang indangan, dili ni himbisan. Kaya mabukag bro. Tabok naman kalutuan adi po ni balibaran kay. Automatic naman Matik na matik. Brrr. Kayo. Nga, si Bubong mo ganda mong trabaho ang Bubong hanit. Tililaw na ng mga luto ng mga Kay mo may expert po si Bobong o Kani- hilaw ba or luto. Kani- Siya mo yung magkakap-kap. May ni kamo no kuan taster sa mga kuan. Sa tanang mga Restaurant. Ana. sa Tao tanang ko rin. mga Just kuwan call ba? my name and I'll be there. Bubong tanga. Karon muni kuan ni moy usap po ni sa sugilanon sa iyang kinabuhi kaning pagka banggiitan kayong musog ba kanang klaseng sugba unon unang dili mo sig panghilabot ni moy kay hilabot ni moy delikado ang kamo kung masugba Baon lagi. kuan iyahang hilig niya sinugba gini ha ayaw gini patulaha ayaw pagkatuwa pagingog magsugba ta Matik. ako na Matik. kaya ako mo na suwito kung sini sinugba okay kaya Matik na. paabot sa may maluto kaning blaga amuar gining duha ni wala ay na sa kuan kay bali kuan man story man ni siyang pagka banggiitan nga mangsulog baay diri sa among probinsya muni si Moy muni usa sa member sa Secure Biners nga na trending ang daghan nilang upload nga Boy Bungol Boy Bugnoy muni na trending muni si SB Moy This is me. kung saan may gipaabot ninyo subscribe na mo sa kong channel aron sige tang magkakita mo ni Moy Yeah, it's true. kani kamirang duha ni sa vlog ni wala may sagol na kay exclusive na dapat sa isulog baon to ori tulo ka bo Tulon lang. parehani ron no si Moy kasugba pero kana kuha na ni Moy og ni Mayong naman na kung ano sila kaniha Paling luma kay Kulbal. Rabo ito naningala ni mga kauban kay naman na wala mo'y pana kung dala yun sa kanila labas gibilin lang pana dito sa kuhaan ka na Only experts knows man. ilalam sa Matik na. ang tubong ba sa dagat yun Tuga. yan na ka ng pagkaisda nila na abot pero walay pana dala pero hingon sila nga mamana o pa tagay bug ulam ba sila pana sa baybayon atong nay PM ra mo. Kay para matukaran mo na ako giyong sana mo. PM. nawan nyo guys di ba lamay kay bog si Moy ni action cap ka guys mana og gamay mo muana iyang book guys Kadalaga naman. dalaga naman ko na si Moy guys Dalaga na ko guys. nan Yan ni mapugngan. Di maibog na kog lalaki. Tao. sarap Kabubong ra mo unta ning kuan. laki naman na iyang kaibgon okay po na kay Maibog na kog lalaki. kaning hangin na may pagbale kaning dagat Oy, unas buya. Baling bubong. Oy. Bubong ra kinanay anak. Ayaw ko kay wala pa ko'y liwat. Ay ka bubong. Agi-ingon ni Albert. Nga ganaan siya mabayot siya. Iya yung dayunon.
Bong, mabait ka tinood mong ba? Sa Bong, aga. Karon bong. mabait ka tinood na. Padayon na nagilaman. Turog mo in na gina siya. Ayaw, no. Papre-over giko. Asan ni masamang espiritu. Imbo na mo gani mo bong. Kayo mama nimo sa unong kailain na mo kuno kay pitik anang paggawas nimo. Amahan, gusto nang klase pitek. Pitik na mo kuno ang ulo mo. Ano. Sabay may ano sa kamay. Sapyag. Wala tik di ay. Wala pitik kuno yung mama. Wala na baka mo kalit. Muna ti mailhan day og kanang ianak ka. Oh, basta gay na gamay laptik. Oh, basta ulo mo labtek kana. Siyempre. 100% na. 100% na ay. Asa rin model? Ay! Magkuha na Ayun sila. na. Ay pala na ta. Ano na? Hapit na gyud. Hapit na gyud. Gamay na lang pag-antos. Yong! Mayong! Yong! Mana ka? Ipagamit na. Brad! Nahinayin to. Ikayo nila hato nga. Kwan. Bukad na. Bukad. Ang mga kwan. Ina si Muy Muy gasugo. Di na sila kapalagpas sa kuwang alandalon. Dala! Ha? Hoy, wala di ako Grabe na po. aron. Grabe po mo baligya Si ni. Stephen naig na kay mura na dali na ako masugo. Pen. Tipin. Matay wag yun gahi si Stephen yun. Isod kay na. Gahi si Stephen. Kita ko ra itong lantaw. Hoy, malawak. Kalawag, kalangitan. Malawak. Hindi ako. Matay bitaw sa katong pag-ani, huwag mo kabutin mo itong kamutite. Wala. Hindi gikan mo kuska papiboard sa adto dayon. Laos ka rin. Ulaw ko ari mag-upload. Dito sa naman ko na eh. Dayon usa na po ko pag uli. Kaplat pag yung magamay ni Ti. Parang gamay. Uslan mo namang na-address sa talinting ang bridge ang bitaog. Pero itong last na palawagi ko ninyo dito mo sa katipe, itong lapok. Pau kato, kaya yung matong mga ato mo katipin po. Si Kuan, Nagipabalo mong kato. si Jinjin mo si mama ni mo. Ug na to sa katipe, to sa bintangan, ug na. Tao-tao Disgrasya na na ato. Sir, natawa. pagka umagpunaw pa na, balik po ni Hana. Abaler po di ba daw? Hangin, hato. Ito mo itong hangin-hangin. Hangin lang. Ito ka mapita. Hapit na mahuman. Gamay na lang. Kunting tiis na lang. Paypay lang ng paypay. Namumot na mga kasyaw. Namumot po. Bubang! Brad, paniud to laman mo daan, Brad. Paniud to mo daan. Paniud to mo daan. Paniud to daan kay mapas mo si Bubong, okay? Tritis na. Yung tritis na. Kailaya kayo. Ha? Gahi ka? Yung, tukaran siya yung. Tukaran sila. Karoon mga kasyaw. Din hirami tama ni mo. Kay suba naman. Nya, lantaw niya pag kananay, di ba kay di ni mga Gutom na kayo. Hapit na yun. Munang mo end na me. Dahil kayo salamat sa Ha? inyong pag-uban sa akong video. Dinira taman. God bless you.